Ay! Siga-siga lagi ni bata dari kagwanta kay nako nga. Gikan mo sa Miami. Kinsa misig tanong hambog ng kayo? Naan ya? Bay. Tutog-tutog maka. Kagwanta kay kanako? Yate ra, kagwanta ka kag hambog? Makagwanta kay ka? Nga gikan ko sa Miami. Nawa ko din mong nang oh. Nang sa kong lupot. Kagwanta ka na ako, magurawa pa rin mo. Tanaw ka namang nang murag. Nang sa kong lapa-lapa. Duraan mo gud. Kamando ata? Di, ali. Kani ang bayot sa kagay nga mamaskitay. Ako'y naniwala kung biyaan kag laki, ayaw gukda kay mo balik na kay pangwartahan ra ka. And I thank you. Wapa do. Ako na. Lagi na. Oy, nang basiton to niyo. Sige oh. Kung kisay madaog. Ako na. Okay. Ay, mo duwa mo. Lak mga wapo na. Oy. Dong, duwa ini nga kuha dong pe. Dong, sige na dong. Dugay na kani duwa dong. O siapa? Kani mo. Ala, kaluoy, tabangan na to. Run. Boleh aku ada double.